Bisa ano sa gibutangan og kanang duka nga naay kuan, nanay abono. Hello guys, ngit-ngit na nahon ni gitanom kay magani tanom na to og kanang gabi na kay para di siya mahintan ba. So mo na dari guys ang gitanom mag kuan pipino. So atong butangan di guys ug kuan. Kaputan sa tulo ko ba kung dito. Napod siya mga buwak, may intang paladyo ni si Jan ah. So good morning guys, kanang another day na po ta guys sa atong garden. Nasa mga buwak niya. Ada yung giharvest ang datos likod guys kay ang gitilawan og tamis ba, niya murag hinog naman sa atong tilawan guys. Diyan na din mga kuan da guys, gipasinte mig mga picture nga agi pa picturean day amuhang mga tanom mga nangamatay. Pareha sa mga avocado na dito guys namatay ito ah. Kay nay murag ihatag si Gwen Garcia nga para sa mga nangamatay bitaw nga tanom. Pero kahon karon biri guys wala jud siya mamatay na. So ato sa ning kanon kuan guys. Passion nga akong giharvest dito sa ilawom. Uwad jud day siya na. So ano na siyang gibuak. Kanang gikan man nila kang mayura ni nga seed dani ug mahinog na day siya mapuwa na. Kinagtuo ko green jud siya pero murag puwa day ni siya nga passion. So ato hang kanon guys lami ka ni siya passion kay kuan ni siya kanang dagan ni siya benefits. Hala tamis jud siya. Di pala sa una sang gitanong ito sa una nga kanang kuan aslum. Lami ka dyan sa guys oh. Lami sa pagka passion kay kuan siya kanang dili aslum. Lami nagmahinog na dyan ni kaadyo. Sarap po siya sa kabuok. Lami isa. Lami. Mura sa aslum gamay. Yeah, pero mutig babaw dyan siyang katamis. Kung hindi siya na musugod na siya og kapuwa na. Lami ka doon. Kami nagkatas aning guys, lamikado. Unay ratag kaon diri sa tuhang kuan guys, garden. Lamikado.
Na medyo mubunga na sa daghan guys. So, bago pa po lang gitanom. Yun na kayo bagong gitanom dari dia. Yun siya, passion po niyo. Kita sa kani sa matibay ni bisan og arang ka init. So napihinog guys dia. Ay, nahinog. Nasa dagta pero tamis po din siya guys. Kami taga. Oh, naghana oh. Oh. Ay, nahinog eh. Lara ba ni siya tunok? Lara siya nahinog na. Blurred lang yung cellphone. Isa lang na-south siya guys, gagmay. Dag ko ni siya guys, anong tamisan. Ay, hindi daghan. Hinog. Ang sulo ka buok oh. Tamis kayo. Wala, didaghan di ah. Tanawa guys na hinog. Guys, daghan ka ng hinog. Hello guys, gikan dai ni papaili dito sa kuan. So ang 85 meters nga tubo 1/2 ra ni siya dyan ah. So 2,125. Diyan ang meter is 16 ang meter guys. Diyan kani 300 kapin, kani elbow 240. Diyan kani GE man na 118. Basta kon guys, yung total si Jaog 5,014 40 ja na libor 200. So mo siya yung total og 5,214 40 ja nag partial ra ko og 26. Salamat kadto ni Mambi. So harang i-partial lang 26 Mambi ja. Mo palit pa mi og bugas ron. Kay dyan lagi kong ipapalit og bugas. Dyan na i-resibo na 26. Dyan bayran ranahan niya og kuan. Kanang murag ikaduha na ning bayad ni siguro ning balance. Anong gabi guys kanang wala kanang blurred man. Blurred ay, di man. Sugba din si Papa Edi og kuan. Bangus ja, hinga ko kristal kay igyang ganahan na ba na ti dyan. Igyang ganahan na ti dyan, naghapon ganahan ni guys is ti dyan. So manihapon ta guys kay arang bisiha lagi ni Mama Ruby ron kay ipang tanom lagi ni jato mga seed. Aray hani. Kay di na lang tamo atras ani sa tuhang kuan guys pakuntis kay sayang pud ang pagkakataon nga ako ilang gipaapil. Kaya ako man ilang ilaban dari sa amuhang barangay sa uslob kay way nang apil man sa mga uslob ako raman kuno di labaanan nato guys. Ampo lang ta guys nga maukig ang lawas kay arong ma kadaog-taog. First price day kuno is 50,000. Diyos ko. Sa taaning di man kasi gihimo ng 50,000. Imbis 30,000 to na himo ng 50. Tira matibay kay tag-init ba ron. Mo nang ingon sila nga. Diyan na day mi kuan kanang tay tawag na to kan kuwas barangay nga katong mga nangamatay nga mga tanom.
gipapicturan kay nami makuha nga sa murag calamity asa to? Murag sa Calamity assistance ba? Ang calamity assistance sa mga nangamatay nga tanom. Nay ihatag si Gwen Garcia sa mga tanom nga abukado, namatay, atis, saging nga natumba nga, Malbiri. mga malbiri. So mato yung mong pasa sa barangay guys kay nay makuha ta nga ayuda. Gikan ni gobernador Gwen Garcia. Salamat sa Ginoo guys kay papaidi nagkugi siya og sugba bangus. Isa guys mao ni ang paborito na. Jag mga bata sa pikas, gabi inawa pa jud nang uli. Asa ka na silang mga bata. Siro na sa ka to. Sino practice siguro siro no? Dili ko man niya. Practice ba gabi eh. Gabi naman. Dito mo tagal na sa barracks Coast Guard. Okay, wa ko nung ilang kuan dadto kanang di man na sa mga dito basta naag katong bag-o nilang lami ka doon isa guys. Oh. Ni bag-o nilang kuan ba? Bundar. Halagang luto or naghananak. Tuloy-tuloy. Kanang mga bata guys. Mga pagumangkon ni Papa Edi. Una pa lang na sila diri pirmi sa una guys. Bago pa ko nag-vlog. Sabay mig panihapon. Sabot ning sabay panihapon, sabay pamahaw. Kalunwa niya. Kay muli na gabi eh. Gabi na mga ulit. Manang. Biyami. Sulami ka doon isa guys. O kanang tambo ka doon ka ng kuan ba. Kinamot ko kay lami ka doon makinamot guys. Kaon tagdagahan kanon. Kasi makuyapan. Kaya Tumsis niya. bahala na nato ang sumba guys. So, kita makadaog kay pagkaon eh. Lagi kamot-kamot na ganyan ha. So mga untahan ninyong tanan guys. So malipay mapugog ka ng naay mga bata po dari mga lagi katong mga pag-umangkan ni Papa Edi kay sa una magluto man jugog kuan kanang nihapon mi kanang magdungan mi bayan na malipay mapugugan na mga bata ang kaon ha. Matunok ka. Di man malipay mapugog ka to mga kuan malang na masiguro viewers dani nga ningon nga nakapoy-kapoy ra kog luto-luto pagkaon sa mga bata. Isa man ingom. Labi daw to viewers ningon nga wa pag di kay kita ti sa vlog niya. Sige sa una gud nga sige man tagpakaon. Domingo pagkaon ta magluto tag spaghetti, sampurado. Karon wala mo buhatan. Basta kay comment na ako ko ni pabaligyaon kay gastambay ra kuno kus balay. Uy, wa man mag-standby si Nicole, mag-deliver man na siya. Deliver na sa kuan guys. Di lang dyan sa mga papi sa video nga mag-deliver na. Dili pa manggot lang lihok nato nakalitali para vlog. Nato Kay lihok na makaano maka-hurt og feelings ba kay. nato lihok nga Di jud ko ganahan man jud mapugos ra kog apil ra jud ko vlog para makitaan. Nasugda naman ni. Pero di jud ko ganahan baya apil-apil kog video. Ni Nicole ganahan guys, so nang pasensyan mo nang hindi sa buda to di sa ganahan sa i-update ag ang kinabuhi sa mong vlog. Mahibaw na niyo soon guys ug buwan si Nicole, kamot na siya. Di man ta artista, pwede i-update tanan. Guys, kakamot-kamot na ko guys. Pero lami kayo sa kay tambok Nga nga. matunok ma. Di man mabitaw. Lami man kay Manguhit na ang Kani mga bugis. panit. Mahala mong bas mo guys basta mag pinamot ko. Wala ko masubang sa camera guys kay nakuglaw sigbi niya. Kita niya yung baang. Kita na humbaang ba. Bitaw mga antun yung tanan guys mag-uop sa tag camera kay nana pahak na kuan. Kapuyan ko magkuha sa tabi ko ni ambita ni wag imong stand. Nja, mula ito guys kanang nga busy lagi ko bisag gabing dako na nag garden ko. Kay adto mo garden og gabi kay way init. Guys, buntag na. So man ni siya guys ang ibutangan og ngani ba para kuan hapon na siyang butangan og kanang murag mga tali nga ingani oh.
Ya dito magbangag na pugudis na ako yung mga ligid to Dito na ibutang og kubasa ug kuan kanang kubasa dari kuan siya kanang sikwa og upo. So diha dapita guys mo mukatay. Diya ag dari ag pipino diya. Nga sang ibutangan og lubi para di makaka na. Isa kaning lubi guys, ano isang kuluran, ano isang pinturahan para kuan siya baka nang attractive sa nag-evaluate sa taga barangay o taga munisipyo. Picture po, picture. Picture na po dito. Sa maghatod siya kuan skindi. Ina dito nga ibilin sa laman na. Katong tagay siya kay gusto ingnan ko tang gastambay na dito taga tabang. Nakaw na. Yato din na ibilin sa nang kuan mama. Inaibilin sa nang mama dito niya kuha nagbayad niya. Ug dali ko og un-un daning isda. Kuan isda bangus kay ilan paborito ning bangus. Nagigananan guys. So diyan na ara nga humot. So gidaghanan siya og paminta og kuan lami kadyo na siya sumot kadyo. Tama kadyo mambi kanang desnyagi nakapalit naman ko og 10 kilos. Gisa dari dating kilos ja. Anlam pong gipunan og duha ka tag 5 kilos. Kuan is ja ang 5 kilos is 350. So 700 ni siyang duha ma'am. Salamat kadyo ma'am. So nga na niyang porma guys na. Panas siya mahuman. Diyan ang gitakluban sa ang mga kubasa kay grabing kainit na. Takluban na og kanang dari pud gitakluban pud na.